paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apana ko, hindi bang tagto ya? Saan ka lumablabas di tatirsinan ni Marikwanang, ah? Nay, sa dino ngay nga ro, tipag na. No saan ka lumabas di tatersina na? Magnakan ijay ayan ni Kapitan. Anya, ay naganda yung ngay. Mabanugak mo ta. Ken mabanog, genuang kaw. Saan nga ro da mabalain a lumabas ka di tatirsinan di kumarik abaak? Taapay asaan na ya? Gaputa kuskus ilapan na. Ay di nakman niramraman. No, da saan nyo nagkinawatan? Da kailatan, tagsarita. Saan ka nga ro da lumablabas kunak no kayat mo anasayaat ka? Kayat mo, tauray si ka, kit iraman ko aguraan, ah? Anya, Waraw, sa dino ti paggatgatanan. Ije tersina ni kagawad ko anang nalaklaka nga mintila ko na kanas asidag. Saan kan amapan gumatgatang di tatirsinan na? Apay mo ta saan? Kano nagsungay? Uray ata nalaka mo tila ko na. Naglengag ko silap, ako namlano asinaw. Apay, kinusilapan na ka? Ay, permi ah! Isungarod ako na, kasaan ka agumatgatang di tatirsinan na? Ha? Baak lang rudang, nagsungit pa Suka asin bawang, suka asin bawang, suka Ay, asin Jack! bawang. Sa dino ti papanam. Suka asin bawang? Ah! Papanam ko na! Ay, di nakman kasarsarita na natuyang. Tamalipatak di mapan ko gatangan, di tatersina di kagawad ko anang. Di tatirsinan ay taasungit abaak ti mapan mo paggatangan? Wala. Apay ay aday di ako marim. Ay, saan ko ako maridajay? Saan? Apay ngay? Ha? Isungarod na saan kan amapan gumatgatang ijay tirsina na, ta saan kami nga agkumaray. Nagado di ta tirsina mabalin mo apaggatangan. Apay apin na yapayan na kang kail. ay itay ka pa'y ngay ayaban. At dangarod-ururaya ka pa sa hiros ko kabalasang. Ay, ikaw man gumatang iti pumada. Jakon mauray di pa sa hiros ko kabalasang No pumanawa ka di paradaan. Awan o sarek. Kaya't mo ay asugar-gar ti buok ko amapan iti barangay haul. Uray talakay ka mutain. Ay, suruam ki di tilakayan. Ayan nga ti gatang kaw. Piso. Piso lang. Adaya mo't piso a pumada. Ay, jatirsinan ni kagawad ko anang. Ay, mabalin mo atawaran. Basta ibagam tinagan ko. Mabalin na mo't ti kasta. Aramidak mo data. Tunggal mapanak gumatang iti pumada. Tawarak iti salapay. Ket patawaran mo ni kagawad ko anang. Kaya't nasa wine, napigsa ka kinikagawad ko anang. Isungarod nga ijay ka amapan. Ang kasanungay, iparit mo't ni nanatuyang gumata di tersina ni kagawad ko anang. Apay nga iparit naman. Nagapadansa ngamin. Nabayag na nga kumarit. Agapa da pailaan. Isuan na yun dito igatang kaw. Tayo di sa bali at tersina ti paggatangak. Pangalaak nga ka awang kwartak. Pispiso lang ti kwartam. Day tala ti imbate ni antem a kwartak. Hey, si kanti mapan gumatang iti pumada manggay. Mabainak man lang at tumawar kini kagawad ko anang. Sapay ko na ni nanatuyang ang nalaing kanong agkusila. Piso lang ti kwartak kagawad. Mabalinak lata ka di agumatang iti pumada. Mabainak no sugar-gar ti buok ko amapan iti barangay hul. Ay, katuan kapitan. Si Gudmat nga umay mun daw dawatan tilakok a pumada. Agin babayad ka laang. Ay, nadlaw mo gaya. Saan ka kuman a discountan? Ang mga nutuladam ni kumarik at uyang. Akal pa saan ajak pinautangan. Saan na ko nakasarsarita? Saan pa yun a lumablabas ni Titersinak? Puno gayam di imbaga ni kwaraw. Tudno. At dapay damag ko akasarsarita na amin at tao. Tapno saan dan nga umay gumatang ni Titersinak. Ure kasarita na kagawad. Jak surutan. Apay kuma? Agyaman akno kasta, kapitan. Nagaji pumada. Mabit laang ta mga laak. May salaang. Pag pumadak lay tangal daw. Nagtoy. 5 day ta. Nagadumatan.
Katapno saan nakaamaawis ni Kumari Katuyang, asaan gumatang dito tersinak kapitan. Ay, saan to ang mapasamak dayta? Nayon ako diti may sa dayta pumadam. Ay, adan adinak maawis ni Marituyang. Ay, umayak lang ta gumatang ditoy. Nay, abaya, intataba daw. Nagadayo matanti pag namamapan dita banggag mau. Ay, huwag nga raw. Nabannog kami ni Tilwangkaw. Nagasidaga pag nani di sa angot ti Teresina ni kagawad ko anang. Ay, sana ka mabalin na magna dita. Iparit ni Tuyang ka. Ha? Uray si ka. Paritan na kamuta magnay jay. Wine, di na ka nilot-lotwan. No magna dita. Ay, narigat ti kasta. Di nakpay ka no itimplahan iti kapiga. Ay, dakala talaga tigura ni Nana Tuyang kinikagawad ko anang Iso surutik latan, ti kayat ni Tuyang ka. Ay, katuna. Narigat mait, no saan na ka nga ilotwan ni Nana Tuyang iti kanam. Ay, kiririn, dahito yun ka. Napanlugay. Apay, kapitan. Awan pa'y ni Maribanan. Eh, bakit? Wala pa. Awan nga rod ka inistorya. Eh, hindi kagawad ko anang ngay. Anya mo day ako maray. Nakaimimaw. Eh, saan ba't Umot-utang aklaan. Inak pa'y pinautangan. Eh, kat mo pa pautangan nakmay. Libre pa no maminsan. Sika kasi ka nga rod ti kapitan. Eh, kat padasam nga umutang manan Itapay ta nagsulo account. Ay saan nun, kapitan? Noon na minsan a pinabainan na. Jakon ulitin pa iti umasidag. Sana nasaya at dakaapa na. Ay na, urayom kapitan, ngagsinungbat kan ang pinungot kamay iti dayday akagawad Ay, mo. madi dakas data. Kababain. Ikan tayo kidi ay, iti pagnakman na. Saan tayo amapan gumatgatang idetersena na. Ay, isa pa ado ti discount ko no sakti mapan gumatang. Papautangan na ka. Siyempre. Apay nga raw dadinak pinautangan. Mas daawak man. Iso lang nga yatad da tersena na. Ha? Nagado di ta. Anya mo Chip. Nagngingi na tila ako ti sabali at Teresina. Agasam nga iti asin nagatgatangak iti 5 pesos iti Teresina ni kagawad ko anang. Ila ko da iti 10 pesos. Nagnina nga yain. Iso nga rod amas kayat ko lata ti gumatang iti Teresina ni kagawad ko anang. Uray di sabali at Teresina. Nagnina mo ti lodda. Apay kumasurutan ta ni Nana Tuyang. Asaan ta mabalin agumatang iti Teresina ni kagawad ko anang. Ungaw, apay nga minasurutan ta. Isulaang mo ti adda problema na kinikagawad ko anang. Laksan ka pa dito balayo, paray. Apay, nagadayo, nagnaamon pa rin. Iso nga binti kaya ni Tuyang ka. Ay, amukon. Agin ginura na tuyang kin kagawad ko nang. Ay, namuamutan, paray. Una, apay ada agtalinad a sikreto kanya. Wine, kasi ka nga minti kapitan. Iso nga mum amin na mapaspasamak dito barangay mau. Ay, matulungan na nga ta, paray. Kaya ramidak ti ka ba ilak at tumulong kun ka. Kasta, ti kapitan. Anyat kaya't mo atulaw. Pagkapiyam ko maidah, paray. Ay, muna na. Ay, mati na panunot mo Nagriga mga minno, adayo ti pagnaan. Ay, wala. Makabannog, paray. Gawat ko anang. Dituya kong Teresina magumatang, tanalaklaka tilakom. Katuan mat nga men, nagkunaaya amapan kayo gumatang dita sa bali at Teresina. Doble, ti ganansyada. Nimat nga min Nana Tuyang. Ay na, saan nyo nga min apat-patyan dahi atuyang? Apay nga min aya naginura kayo. Kasanaw, idi mo na, may salang akin day, ti ut-utagan na. Idi si Marunaw, may sa kilo a bagas. Idi kwan, may sa kabanan na bagas. Umad-ado. Idi kwan, kayat nan nga utangan to'y buo a Teresina. Ay, madimot aday ta kagawad. Talaga ang maday. Jakon imanugot iti day ta kayat na mapasamak. Kaya't nansamot nga ison ti aglakaw. Ay, jakman amo iti day ako maray. Isumot lagaya maging ginura kayo. Ipautang ko kit din dati amin alakok ken kuana. Ay, sana mabalin
Oh, sika, anya tiga tangam. Nalipatak mo din kagawad. Nakis-istorya ngamin kan ka. Anya, ay punay kan. Ala, agawid ka, tayong kadamagan, no anya, ti pagpagatangdakan ka. Ay, kapilitan na. Ay, unay matan. Makabannog di kastaw. Ay, unay kabitin tuya. Gagap-gapok pa lang iti bangkak, ibabaw nak manay. Mapan ka lang maggumatang iti bagas. Di pala si kamay. Nabanugak nga rudan nga nagtrab-trabaho dito'y balay. Mapan ka gumatang, no kayat mo timangan. Unayin, mapanakaw. Mapan ka mulagayam, itay kumapaya. Mano na ito itidid mo? 3-5 piso na ita. Lang, 15. Kanya kumakit, magatang na ito 15 pesos. Ay na, damaghatang na ita. Inkakidain. Ay, asino ngay nga tati agpatawar iti lako da bagas. Waraw, agdam mo, agpatawar iti lako da bagas. Ay, awan na, tataba daw. Agda nga magatang na bagas na ito 15 pesos. Panagkunakit awan. Ayo, awaday, kasano da ito yan ay? Ang padaso mati mapanijay tersina ni kagawad ko anang. Barang lakwan na ka iti 15 pesos a bagas. Ay, una niya. Ibagakin ka, agpatpatawar ni kagawad ko anang. Ay, mapanak mangarod dita tersina na. Anya, 15, abagas? Ay, awan maitid ko abalo ti 15, abagas. Kaya bagbagada, mabaling ka kanong agpatawar, maray. Katuan mo, Ni Kapitan, patpatawaram. Siyaksan kiday. naibaga na day takan ka. Why? Iswadi mo kunain maray nga dapang paboritaw. Ah, tsak kaya't nga agririri tayo. Alaman langan, lakwan ka man langan iti may sa kilo abagas iti day ta kwarta ma 15 pesos. Basta timayat maray. Ngam ni tuyang mo, jakla pinautangan, gimoran kanyak. Tilay bagbaganan ka dagiti daduma. Ay, dispensara mo nituyang kumare. Tada talaga maday nga ugali na numaminsan. Alangan mat nga ipautang ko kenkwana ti amin alakok. Madia. Kita malay. Tada talaga maday nga ugali na day ta kumare. Mala, tabagbagak maray. Nagsingpit na talaga ni Marikwana nga niya, paray. Agasam ngay, linakwan na kiti 15 pesos sa bagas. Di ka lang mabain. Awan pa itipuunan na. Tinawaram siguro. Ay, sa paray. Diyak ang mau dagdawar. Ay bagaam ni Marituyang adi na apaan ni Kagawad. Tanday, nagsingpay. Wain, ibagak tuking kwa na paray. Mapanak mamut gumatang iti pumadak. Kay, tumawar ka, Mike. Gatangak iti piso ah. Humanay ayamo day ta piso, paray. Umanay. Kayak ni Kagawad. Ay, di ka lang mabayin mo, paray. Ita, Mike. Linakwanak ni Marikwanang iti bagas. Uray kurang di kwartak. Ijay tersina na tinaggatangam. Nagkunakan ka ang mapan ka ijay. Kit awang matimayat nga agila ko iti 15 pesos sa bagas. Adda! Sinursur mo kumaamin at tersina ah. Ay, mabaina. Nagringa ba dahi nga ipaparamid mo kanya ko ngay. Si kalaang matigumurgura ka ni Marikwanang. Amin kami, gayem may. Gayo mo kita, neta nagimot at tao. Nagalas ti ugali na. Ay, sikatin na alas ti ugali na tuyan. Sikati rumbang nga daywan. Kaya't mau, te bagak ka nagiti amin at tao, dito'y kabildatan. Nga daywan da ka. Gapo iti na alas nga ugali. Na, apay ngay nga aramidom day ta kanyak. Di ka asi akaw no awanan ti gayem ka. Ay, kat talaga akaasi ka. Isungag baliw kan. Pati ni Kapitan, adaywan na ka. Ay, katuwan na. Amin ko na nga. Isu atin na saya at nga ramiday. Mapankan, makikapyak, ni kumari makwanang. Wait! Ay na to yan. Liklikang ti makiapa. Tapno na ragsak, tibiyag mo. Ay, lasigay! Dinan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan! Endeng! Insurat para itira
Panudo. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joker Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangal. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Anything. Angkal, Eh, apa yang nakapanimid ka di tatawa? awan nga rod ni Antem ta nagbakasyon. Agmay-may sa ka nga ro dito'y balayaw. Ewan Kay, anya ko mati problema. Problema ti awan naglutaw. saan aday ta? Umayak aginaw. Tapno saan ka maladingitan kabayatan ti kawan ni Antay. Kwa, mabuti nga amaturong nga may sa itirabi. Anya! Unay ka mo tananggal. Napay ko maamabutang ka. Di mo ibagbaga. Mabuti nga iti alala. Al-alya. Awan ti al-alya, anggal. Nya nga awan. Sige, tapno saan ka ngagbuteng. Umay kanto kaduanin ton rabe. Kasano nga ti panagrundayaw. O di baon mo pa lang dagiti kakadwa katanod nga grunda. Ay sige, ito ni, mabuti nga talaga iti alalya pukul. Ha? Nagtakrot ka talaga, anggal. No siya, saan ko akabuteng ti al-alya? Tasan na pud no dayta. Agasem nga ita makalawas nga awan ni Maribanang. Nya, pengay. Kana pa nagbakasyon na. Ay katag may sangarod ni parinting dito balay da. Sapay adda taktakrut na. Anya, dahita kumpari ka kapitan. Takiraw, Wag, di mo la ibagbagan iti sa balay. anya kumangay ti kabuting na. Alalya, pirme iti buteng na iti alalya. Laklakayanin, mamati pa lang italalyaman. Kano iyo barangay hall, ang dalaang mangag ng agkarasakas, mabut-butengan. Mayat ang araw, abut-but nga, nukas na. Ay, shit! Ada pasaheros mo. Mandamag pa lang agdutluto iti pangaldawan ni Uncle ka utungan. Ay, aglot-loto ka gaya. Wala saan pa matyagururay nga pasaheros mo, ship. Ay, saan pa'y mo't analuto da ito'y kanan ni Uncle tungan? Sayang ano, di mo ilugan da jay. Nagpudaw pa'y mat nga long hair nga ababat buok na. Ay, sika pa'y lang ti mangitulod tungan. At yang harod agsumbangir pa nga kalid na. No umisam kat ay na. Agparang jay dua nga kalid na. Nagpintas! Anya ngay nga raud. Panawak da ito'y lutlutwak tungan. Ay, mabisin na kung kwaraw. Oh, Ay, sus. mabisi na ni Uncle ko tungan. Ay, sige nga rod. Siya konti mangitulod da jay nga dati kalid na. Ay, sayang. Sayang nga talaga tungan. Ay da! Ay, nalpasa kon anagan. Tarak nentikin na rin. Nagmayat ti agilad. Sak pa iti agi kalun ko ni tinanganan ta. Ah? Ay, isumo da tatar arami din yan time. Tunggal malpas kami amangan. Kalpasan na. Sak pa iti agi now. Una. Kasto'y tumanin inton rabe ay. Ay, win! Taniawan pa lang yan time. Di sana ko na makapagpasada. Kasi kanti asikaswag. Ay, bayan pa lang dita. Pasada. Ay, sayang din napinta sa balasa nga pasaheros ko kumaitay. Nagado dita napipintas ababalasan. Ay, tingkagin na. Maturog akpay. Rigan naktumanan. Inton madam dama. Ni uncle mo nga, kwaraw. Nakaturog. Nakaturog adagos kalpasan na nangan. Ay nagmayat, tibiyag na. Siyak ti aglutluto iti kanin na. Siyak pa iti parainaw na. Nagsenyorito mo tag. Naggumatang iti kapi kan asukar. Tay timpla kano iti kapi na inton makariing. Ay agasim nga, dahita pa nang isikasong kingkwana. Angkel ko nga raw. Kasi mo't ano ang mga sikaso kan kwa na.
Kaduag pa iti rami ay tamabutang kano iti alalya. Ay, awanon ti pagdawatak iti buggoaw. Nagado dita kaaruba mabalin mo apagdawatan. Ay na, nilaang maribanang ti mangmangtad iti buggoaw. Naimutan dagiti daduma karuba. Ay una niya. Awan gayam ito ni Maribana. Ni ko mamarikuanang ngampulaw sa di na kayat ti agpadawat na di ako marik. Takayat na, puro ginatang. Uwan ata negosyante nga raw. Ananusan tapay lang arud ati saan nga agsida iti binuguungan. Anya ngay nga raw. Apay nga anusam ngay. Kit mabaling ka mga agsida iti naimas. Ada kwartam ngay gatang mo iti naimas. Ay nagkapoy ka na ayatuyan. Usarang mamuday tan nunot mo. Bayam, tasyak tagdiskitar iti pangarabiyan ta. Pagdiskitaram manang. Ay basta siyak ti makamaw. Aguli magkalaan ka di. Rabiin ko raw. Unang gail, isong agsilawtan. Pag silawam amin asilaw ta mabutang ak no nasip nga. Anya day joy. Nangag mo di karasakas. Awan mo't nangagkuang gail. Kadmada. Isursamot di alalya. Maturog ka kitdain. Ada talaga. Di mo mangag. Ha? Ay, denggak man na bag. Ha? Dangag pa siya ako. Ba't ka nga ada alalya awan port? Anyang iti aramidan tanang gail. Ay agkumutan. Dito'y tan silid. Santan arom-romwa. Ay, talaga gayam nga dalalya dito'y balayuang gail. Di ka natagari. Ang mga numangag nakakit umay dito'y sila. Kasta unay ti nervyos na kita gulitan. Ita, tanakakumodan. Mabalin ko na mapanmang pili iti manok at iliwat. Haddan si damay, kinituyang kaw. Ang gail. Nagkikiyak mo tindag iti manaw. Una raw na. Alalya nga tati manok na jay. At ang sama tagtil-tiliw iti manaw. Kit alalya ati agtitiliw. Ay, kurag. Agkumot talaga. Saan samot nga alalya dahi ang gail. Di mo ipilit. Alalya. Kaslamot nga minagtil-tiliw iti manaw. Uray denggam mo. Ay, alalya lang ta. Nakabut-butan. Makapaderbiyos. Nakitaan di bagbagam nga alalya dita balay da kapitan. Ship. Saan ko nakita? Ngam nang nagkautungan. Anya nga tinangag mo? Di karasakas kan kiyak ti manaw. No adya karasakas kan kiyak ti manok. Alalya diatan. Isumati ko na ni Uncle Kaw. Iso ang nagkumot kami na. Amangan mat no saan gayam nga alalya nga diata. Alalya. Isumati ko na ni Uncle Kaw. Suruam kit din ni Uncle Kaw kat lakalakayanan. Sa bagay Kun isupay ti kapitan tayo. Saan ka kit din amamati kan kwa na? Ay, uwan gayam niya. Ship. Mamati akon. Pampanunutak lang mat nga men. Anya ti pampanunutam tungan. No, apay mat nga mamatian ni kapitan iti alalya. Apay, no kapitan. Saanan arumbang amamati iti alalya. Rumbang nga naturot kay di at kapitan garod. Awan kabutang na oray alalya. Manungatang aldaw aya nga awan ni Maribanang maray. Makalawas ka no. Nasaya at ano kasta. Na, maragsakan ka nga awan ni Maribanang. Una, maragsakan na. Nay, apay ngay, kaawang ka istoryata. Ayun anya. Awan mangilibre iti meriendata. Ayun gayam. Ay, rumbang gayam nga aglading ita. Tawan ti pagdawatak iti bugko aw. Makapaikawa, no awan ni Maribanang. Uray ni kapitan, sigurado ang maikawa mo. Tadamon di kuwarog ka mangluto iti kanin na. Agasam manday ta padang dongo ni kuwarog ka ni kapitan. Maray, anya ti umay mo gatangan. Ay, awan maray.
Umay kula damagan no kano ngagsubli ni Maribanang. Ada si Danya, o kanibadong mau. Ay, manok ti si daon may maray. Naglukmag amanaw. Ibatik da ito'y ang Paris akaray kay. Tengod kendo apayak badaw. Si daon tamanan inton bigat. Nagkunaking ka, mangibati-bati ka. Si daon amin ita. Anya nga iti si daon ta inton bigat. San ka talagang agpampanunod niya? Mapanak manin agtiliw iti manok ni kumparik nga inting nga. Ay sos ka na yun ang beton. Kasanungay numamuan na. Apay kumamamuan na ngay. Kit pirmay tibutang na. Pagarop ng alalya di mangmangag na akyak ti manok. Ay, takrot gayam at talaga ni Kapitan. Pirmi ah. Iso amayat at akawan. Sipot pa lang, maturog kan. Ay, uwid Ay, nungay umay manan di alalya. Ayunan nga. Ay, usar mamuday tapanunot mo. Uray once in a blue moon laang. Sige Uncle, maturog tangaruday. Ay, sapay kumata sa adan nga umay di alalya ita arabi. Apay ko mga umay. Kanayunan nakit din to umay. Adamanin nang ko akarasakas. Unang Uncle, nangag kumay. Anya kay, mamatikan nga ada alalya. Unang Uncle, talaga mamati akaon. Adamanin nang ko. Agkumutan Uncle. Unay mo day nga alalya. Maruwamot din. Hindi ko namkitay. Awanan bain nga lalya. Ayun. Napuskol kit diti pa nagrup-rupa day taga alalya Anya nga tinapasamak idirabi Ship. Tako na nga nagsubliman ng DJ alalya. Nangagmi man ti karasakas na. Kan kiyak ti manaw. Ay, makapanervyos at talaga tungan. Ay, agnervyos kayo. Kahit, agnervyos ka mo tan Kasla saan mat nga makapanervyos. Apay asaan? Ibagbagak lang nga ruda na pudno ti alalya. Kasano nga, no? Saan mat nga alalya dyan nangangiyaw? Surwa man ni Uncle ko kapitan ko nakmay. No ngay, agtatakaw da jay. Agtatakaw. Anya ko mangay titakawon na. Kataan nyo no nya ti, mabalay na nga takawan iji, balay ni kapitan. Tinalian mimot ana imbag titawakan ridaw. Kasano ko maamakastrak ngayon agtatakaw day jay. Ijay lang ayaw ti balay ti, mabalay nga pagtakawan na. Pag no nag-adu ti tarakan ni kapitan nga manok. Ay, anya. Naglulok magpay, pati dut-dut na. Ay, ibagak day takin ni Uncle Kaw, tungan. Saan na pa'y binilbilang dagiti tarakan na manaw? Ay, badaw. Isardeng mo, day arami daw. Tama nga numatiliwan na ka ni Kapitan. Apay nga sarding ka. Kit nakadupay yung manok ni parinteng. Kaya't mo asawan, ibo sa mamay. Ay, gid mo na. Nagmayat nga ron ti mapan nagtakaw iti manok. Ta nagtakraut. Basit la karasakas. Kasta una yan, ti panagkumo na. Ay, agasam mo jay talo ang manok ko nga, tinapukaw. Ay, unakmat kan ka nang Kyle. Saan nga alya di mangmangagtang karkarasa kasi iti rebe? Di agtatakaw iti manok mo day jay. Anya nga tarami din ta. Rumuarta iti rebe. Ay, sikalaan, mabutangak. Duwata, tatiliwan ta di agtatakaw. Ang urin ta adagos ti gurong na. No ngay alalya. Nualal niya, o dito maray ta. Ay, pigpigir pa ib't ituman ko. Nakabut-butang namin. Ako'y makangkang. Takaslad namang mangag kong haring pada. Diyan sabat al-alyan. Rumuarta, tapos mamon ta. Kat pang urin ta ti gurong na no asino man day ta. No, alalya. Dakasan. Sintain da ka kinituya ka. Iso asaan ka na tagaray. Tagdiritso kay di kasirula. Pangura man ti gurong nang Kyle. Aday ka! Aday ka! Samit pari ba daw? Si kamot ti alalya. Ay,
pa pinangor na butin paray. Una, minualal niya. Agtatakaw mo't kayam iti manaw. Ay talaga aloko ka paray. Ay, permi ang nervyos ko. Tati amok at al-alya. Ti agkarkarasakas iti tunggal rabi. Ay, pakawanan lang paray. Anay ka. Ay, gunggunam day ta. Kaslakan to mga min al-alya talaga. Ay na, Kapitan! Agreedam ka. Saan para iti al niya? No di ket para kadagiti agtatakaw. Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Putlay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joker Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenday toing estasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Anything. Ay na, Mare. Makapakatawa launay day tayong pakitam kanyak a video. Kunak ka nagkatawa. Ay, sa anak ama nagkatawa. Ngam day tayong pakitam a video ti talaga a kinatawaak. Oh, ipakita manin kung ka. Wen, Mare. Hindi ka katawan yung agkumay. Umay ka, Kwaro. Takita dahito katawaan mi ang video. Ewan, kita matap nagkatawa ka mag. Diyak pulos nagkatawa ita alawas. Gapo iti kakaasikaso kini Uncle Inteng. Ay, kita dahito video atap no aglak ka magta. Ipakita man kan kwa na, Mare. Kita maun. Kita man. Kunakun ka. Anya, naikatan ti stress yaw. Ay, una hindi tabi jaw. Tunggal makita ka day ta a video. Kat talaga nga ang katawa ah. Ibaon ka lagi matang ijetirsi na iti asin ko araw. Nagbayag ka! Kasanaw kat adayang pakita ni Nana Tuyang kada kami abijaw. Makapakatawa. Ha! Kat manungay nga oras ang nagkatawa kayaw. Ay, ipakita ka ba't yan ka tapno agkatawa ka may tangkay. Diyak man lang makakatkatawa apulos. Impasa kanyak ni Nana Tuyang. Ah, Mabit lang nga ti ipakita. saanan. Sayang ti oras. Eh, asinam kit din jay lutlot wa mapinanawam. Aw, buyam dito abidyo angkay. Buya man ngagpaiso. Ha! Eh, baka pakatawa nga agpaiso. Tumot kan ka. Kaya't ko tagkatawa. Agam, iton madamdaman ton ti panagkatawa ta mabisina kun. Ikaki di agluto pay. Ay, wanang kay. Nakita mi mat akatawa kayo akatawa jay tersina ni Nana Kwanang, Nana Tuyang. Ay, wag. Ang dagayang video, akinat katawaan, may. Ha? Ay, mabalin ka diya buyak mat eta abidyaw. Tapno katawa ka may. Day tao. Puya, Ha? Ay na! Nakakatkatawa talaga. Mustam, agawid ako. Ha? Ay, ipasa mamot dito yung silpong ko. Tapno damot kat katawan, may kabayatan ti panangururay, may ti pasahiros may. Si Mangput kan ba daw? Ayun na yung tirigat ti panagbiagaya. Kasangsangput mo pa ilan. Kastanti bagbagang. Ang sinay kapay. Makapaliday gayam ti bihag. Ay nasan ka kading aglidliday? Oh my God. Aday pabuyakin ka video. Ay, tilay bagbagam mo tuyang. Ay sos, nung makitam na dya video, sigurado ngagkatawa ka.
Pagkunamag ngay. Nagkatawan to pa ni kumarik akwanang, pati ni kwaraw. Kasta unay ngalag na. Ayawan ganas ko ngagkatawa ita. Napirdi amin nagitimulak ang nateng. Iso nga rod abuya na ito avijaw, tap nurumag saktibiyag mau. Ay, ayan na. Ahap. Taytaon, buya umaw. Anya ko mati makapakatawa ni tanay. Na, saan ka nagkatawa? Ay, kasano nga tadagitimulak ang nateng nga napirdi. Nga po ititika gaya. Ang katawa ka mutin na ba daong? Ay, yak kaya't nagkatawa. Pilitin na kiday. Apay nga, idakwaraw kat nakipagkatkatawa damay, hindi nakita na dahito abijaw. Si kalaang ti saan na kaya't nagkatawa. Ay, sana makapakatawa na ita. Ang katawa ka no saan? Saan? Pilitin na kiday. Pues, nukas tangaraw. Agluto ka iti kanam. Kaya't mo asawin, saan ka pa yan nakalutaw? Saan nagluto, aging gasaan ka nagkatawa. Ay, di napilitin ko naktuya. Pues, no talaga adi mo kaya't nagkatawa. Ipabarangay ka. Anya, ipabarangay na kan? Apay, dakala pa ka basulak iti sana pa nagkatawa ya. Mayat no katawa tayo niya. Ay, apay nga katawa kayo? Ah, Kapitan, katkatawaan mi dito yung pasa ni Nana Tuyang Abijaw. Ha? Ham ka diyang gail. Ay, ura jak buya ita, kinatawa akong dayta ijibalay. Ay, gayam tayong pakita kun kan gail. Itatada tayo dito barangay hall. Sumardeng kay ako manatawa, ah. Apa pagsardengan na kami. Kaya't mi nga roti katawa. Nagragsak tubig, nagkatawa, kapitan. Ibawal ko tagkatawa dito barangay hall. Apa ngay mate? Eh, kagawad ko nang. Apay, kapitan. Apay tagkatakatawa ka ba't? Ay na, kapitan. Aging gaita, katkatawak pay lang, deja impasa ni Marito, yang abidyo. Ay, isurat mo dito dakil apapel, bawal tagkatawa dito unag ti barangay hall. Ah, Langag mo, Chip. Apa ngay mo tanggal? kaya't no asawan, kapitan. Bawal katawa dito barangay hall. Nalawag tinangagyaw. Nuwan nugas tapi kunam. Kasano nga yan? Bawal gaya man katawa dito barangay hall. Kay, ejay tayong luar ang katawa. Unay ka mo tinanggal. Anya nga klase ti lintag ti bawal nga katawa iti barangay hall. Kasanaw kat amin sa atawi jayan, kat katawa. Ni sekretary, treasurer, amin akakagawat kat kumanatawa da. Ay, di ka makapagsisyon, katawa da akatawa. Kay, adangarod kat katawaan da. Ay, adakan awan, bawal! Kat makipagkat-katawa kang aminin Na, ibawal ko nga ron. Siyak pa timang tubngar. Kasano nga dagiti saan da malabdan ti katawa? Agmulta da, 500 ti first offense. Anya? Second offense ka sa karibaw. Ha? No third, 1-5. Oh. Una yan na nagnina. Ito'y talaan ng ruwar, ti barangay hall nga katawa, Chip. Una na. Agasong nga ti bayadan ta. Numatiliwan data ni Uncle nga katawa di ta unay. Na, di matatabanong data umay. Mapanidya bangkag na data. Da magkukat na perdi amin na mula na. Ay kat ayaban ta tapno makipagkatawa ka data. Tata ba daw? Dumagas ka pa mate. Yak kayat, awan oras ka. Umay kan. Malipatam ti problema no umay ka dito. Yak nga rod kayat, di nagpilitin. Umay mo buyahan dito makapakatawa abijaw. Ay, sana ka makakatkatawa. Nagseryoso ka matlauna yan tata ba daw? Uy nga raw. Ni? Napanmutan. Sana balay. Duwatalangin nga katawa. Kinatkatawak at talaga dahi abidyo nga impakita medikal man maray. Amin tayaw, nagkatawa maray. Katalagamat nga min ang makapakatawa. Ngam ni badung ka, saan ang nagkatawa? Apay ngay. Problemado nga may.
May mayat no problemado. Katawa ta. Di na nga ron kayat. Oray siyak tupay ka problemado Awan igatan ko itila ko. Ay agkatawa ta. Ay kauna. Ay maray. Adda ni Kapitan dita barangay hall. Kaadda apay aya. Mapankuman ireklamo ni Badungkaw. Apay, ano na ka? Di na nga ron kayat nagkatawa. Na, Ireklamo man kin ni Kapitan. Sakpay ti unaam nga si Kaswan, Kapitan. Tasaan basta-basta dahi ti ireklamo ken ka. Sana basta-basta? Nadagsun abanag. Ay, makapadanag sa dayta. Anya dayta. Ni Badungkaw. Sinaktan na ka? Inaperkat na ka? Kedel? Ay, sana mabaling nga ramidan na dayta. Nadagsen abasol dayta no saktam ti asawam. Saan akasta, Kapitan? Na, Umay ko ireklamo ni Badungkaw. Gaputa di na kayat katawa. anyat ko nam? Di na kayat katawa. Oray pilitag, di na lata kayat. Dayta lang, ireklamo mahal. Maruruda gayam. Napakatawak aminin at at tao. Ngam isaw, jak mapakatawa. Ang mga no problemado Ay, nakaasimot ni kumparek abadung. Oray man problema daw. Rumbang latang katawa. Malata aksunak adagos dayta imay mo inreklamaw. Ay, agyaman na, Kapitan. Talaga analibtak ka, Kapitan. Ay, aguri ka. Kita akman, katkatawaan nyo abidyaw. Kaya't mo magayam tag katawa, Kapitan. Siyempre naman Aha. Oh, ataw, Kapitan. Daytaw. Ha! Makapakatawa! Kunak tumod kun ka. Uray siya, maisurot at manangyag katawa. agkatawa kayo mo dito yung nagtibarangay hall. Umay kamutun, marikwanang. Tapno talo tayo nga ang kakatawa. Ay, jak kaya, tiag munta. Ay, wun gayam. Na, anya nga wun gayam, Kapitan. Kwa, agmulta gayam ti asinuman nga katawa dito unag ti barangay hall. First offense, 500. Sige, agbayadak. Ay, sos, kasano daytan? Jak matamaw nga dagayam multa tag katawa dito unag ti barangay haul. Oh, papanan nyo nga Chip. Mapanggami ka no ide irigasyon. Kami kitain ti padanaom. Kan pasyarin mi ti kataltalunan kan bangkag dito kabildatan. Ay sayang saan ka makapagpasada ita? Saan bay lang? Sikapay lang ti agpasada dyan. Sige Chip, takasimot dagiti agbangbangkag kan dagiti agtaltalon no awan danumda. Sige nga Raud. Agkatawa ka lata Ang saan ka nga katkataway di barangay haul, no di mo kaya timamulta. Ay, anak mako na may paray ta, anda mo tendanom iti irigasyon. Ay katanya pa nga ti sa bali ang may bagak paray. Nalaos ti panagyaman ko king ka paray. Namuak a problema ti kinaawan ti danom. Huwag paray. Isungarod nga uray no pilpilitin na ngagkatawan ni tuyang ka. Kat saan naklata makakatawa paray. Kat no iba'y naka-inreklamo ijay barangay hall. Kat dayto'y awagas ti napanunot ka, tapno matulungan ka. Ay kat ita, kaya't kaunti agkatawa paray. Kasta, nagkatawa ka. Kat agkatawa ka magaruti na paray. Ha? Ay, nagkatawa ako ni di last week. Ha? Tuyang! Tuyang! Nay, si Mang Pagkan ba daw? Naragsakang itan. Takadadanaw, may jerigasyon. Ay, san ka man nga katakatawa? Nay, si kamot ita tinakakusilak. Kasano ajak ang kusilak kat awan bagas, awan mantika, awan asain. Awan lamin na. Ay, awan namin ba daw? Naibos amin nun! Ita, si kamot tinaliday. Kahit naibos nga rin namin nun, kaya't mo pa ilang ang katawa. Ada ka di tao di tatersina ni Marikwanan.
Kini Mari kuha na nga. Apay aya. Kat mapan ka dita. Mumutay, tikat ko sa wag. Ay, Maray! Agsangsangit ka mo. Kun Maray, jak makakatawa ita. Uray pilita, kawan lang ta. Sana kaskin ka gagkat katawa, uray may saka. Wan, Mare. Kinapod na, awan mo tirason, nagkatawak. Agkatawak lata, taragragsakag ti bagbagik. Kasano nga bay? Awan bagas may. Awan asin may. Ay, awan bugoong may. Ay, sos. Makapalwamot din day tanga imbaga, Maray. Kasano na ito yan, Marikwanan? Ay, siyak manen, ti mapanunot yun. Basta kakastabambanan, siyak latta ti malagip yun. Sige, pautangan kan, Maray. Ay, agyaman ak Marikwanan. Agyaman ak unay. Ay, nakurapay lahunay ti panagbiag ka, Maray. Ngala, di ka nagsangit. Uray nakurapay tayo laeng. Basta ragragsaka tayo lahat ti magbagi tayo, Maray. Saan na nasaya ati aglidlidan? Uyam ngamin atay video ngayon pabuyam kanya. Tapno agkatawa ka, Maray. Ay, Maray. Ay, na to yan. Gusto ni Nanakwanan. Saan ana saya at taglidlidan? Iso nga imbes nagsangit ka, umisem ka kiti. Tapno saan ka amay stress. Hala, sige! Dinan! Tinagdibusan ti sa malipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para itiradyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenday to'y ni estasyon. Ayaman kay, iting kay panagdangat.